Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Grabe na sa nimo Gring. Panaw, panaw sa tao. Panaw sa tao kung Luis sa Martino. Di na bunabi. Ah, ayaw ko kataw iha. Ayaw, Ay, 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 ayaw ouch, ko ouch. katroki kay wa ko malipay nimo. Ouch! Ah! Ah, ah, Ginoo ko nimong animal kaping. Ha? Ha? Ah, Ring! Ring! Lingkod, lingkod, ring, lingkod, ring. Sandik, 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 sandik. Oh, di mo magong gidungan ang pagsangpit sa Ginoo pamalikas ko. Nausa naman taong ka, oy. ah, Ping, tubig, tubig. Oh, ay, sa palabis mong gibati, kay madaot ka. Tubig! Tubig, Ping! Ah, sige, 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 magkuha kong tubig. Sige. Ah. Oh, thank you. Oh, inom pa. Husto na. Ah, ha? Husto na, hurot na. Oh, oh, na. Okay na ka. Dili pa. Ha? Ah, ato tas doktor na. Ay, salamat na lang, Undo, sa imong kaayo. Na, na, kantag, Ring. Awa ko'y labot kung naanas kanta. Ring, kasabot mo ko nimo. Wa ka makasabot nako, Ping. Og dili mahitabo nga makasabot ka kay dili ka asawa. Bana ka! Bana ka, Ping! Oh. Og kay bana ka, lalaki ka. Og dili ka makasabot sa akong gibati kay babae ko. Ay, kuan ba? Ay na lang Kanang- paglalis, Ping. Kay nibukal na sa nigsugod akong dugo. Ay, saon man na to pagkasinabot ini nga di man ka maminaw nako. Ay, Unsa pa man lagi akong paminaon. Bisag unsaon pa nimog pasabot nako, dili ko makadawat, Ping. mao na yung nakadaot. Kay di man yung kamudawat nga igo ra man kong nitabang sa akong isig katao. Ha! Nitabang sa isig katao. Kay ngano, Ping, kung laing tao to nga wa ka makaila, ingadto kay imong buhaton, nga manaog yun ka kuyog niya, ug ihatod og balik sa iyang gigikanan. Bahala nag may asawa kang nagpaabot nga nahingawa nimo, ha? Ngano nahingawa di kuno ka? Oh, Ping, oy! Nahingawa in taon ko nimo, Ping. O nahingawa ka? Mo na nahingawa nga gibiyaan lang gibiyaan lang ko nimo na niguro lang kag imo. Kung nanaog pa kanya nakig-unong na ko nga mabiyaan sa bus. Ha? Kita untang duha ang nitabang ni Anghila ug wa unta ka diha aron mag-alboroto. Kay nakakita man unta ka sa iyang sitwasyon. Oh, Mao ba, Ping? mao gyud. Oh! Aw, aw. Uwan, ay, punta pa ako sa kabili. Oh, at siya siya man dito nag-abli din ko kundi. Aga, oy. Ah, si paasag pa, oy, sakit na bungo. Pag nahiwi na yung naong ko, bibi, manawin ba ko, bi? Tanawon sa akong, akong tanawon, bi. Ah, Jesus, Ginoo ko. Na, na, nahawan ang akong naong. Nagpulsisok na sa dapit ng akong mga mata, ilong ug baba. Sakit kayo ang akong dughan dayoy. Ah, pasensya na lang ah. Ikay akong gisumbungan ini ha. Ikaw may ni ah. Og mas maayo man sad ka kay dili ka chismosa. Pasensya lang gyud day. Okay ra nang uy. Ingon anak man sad si mama kung mahiubos ni papa. Ako man sa iyang sumbungan. Pero unsa may tan-aw ni mo Lida? Nasayop ko. Sayop ni ang akong gibuhat. Ang kaning akong gibati di ay. Ah, di man sayop imong gibati nang. Pero tagail lang sad og chance si Kuya Piping. Kay basin wara to'y mali siya iyang pagtapang. Ay do na day oy do na gud in taon to'y mali siya. Kay nisulti gud siya nako nga mas ni gwapa kuno tong babayhana nga naidaran na. Mao pa nang? Pero komedyante magunas kuya nang. Gikabuangan na sa tingali ka. Pero kining nahitabo ron, day, dili na ni komedya. Sakit na gyud kayo akong dughan, day. Oy, lagi ka. Kaya lagi ka, day. Oh, Hi, kuya! Na ako'y giato ilang tiya Gemma. Tagian ako sinang milagring. Hapit na lang sad ko. Ah, hoy, gipanabi na tikang Lida. Nahibaw na siya sa imong gibuhat. Eh, ayaw ka bala ka, kuya. Way laing makibaw ini. Sige ha, ato na lang ko. Ay, ay, ayaw lang una kong biyain, day. Ha? anong pungan na ni Moslida? Gusto pa man ko makig-istorya niya. Oy, ikaw na oy lakaw dito. Kay di pa ko gustong mutan-aw anang imong dagway. Lakaw dito. Adto ato imong anghela. Angela? Parehas tayo ngan sa mama ni Father James. Unsa na noon eh? Mao ba, mao ba, day? Anghela di ay ang pangan sa inahan ni Padre. Ah, mao di ay. Nanawag na akong mama. Hello? Oh, padong na ko uli, ma. Oh, naglakaw na ko. Ah, nang milagring Kuya Piping, atos ako ha. Ayaw na mo pag-away. Taon sang leader na angin lang. Angela. Mao di ay. Mao di ay. Noon siya na masagkadyagring. Kadungog kas gisulti ni Lida. Anghela sab angan sa inahan ni Padre James. Unya, Ha, mao di ay nga dili ko ganahan niya. Jesus, Ginoo ko nimo gring. Mangambot na lang yung ko nimo. Sa ato pa, tanang angila, takuri na imong pananaw ron. Si A. Kaya imo namang initan. Ay, bayano. Ha, siya ra gyud nagkatawa katawa katawa sa diha para Uy, katawa sa imong joke. Oh, da, ikaw ra gyud katawa sa imong joke nga dubok. Ay, dagway ba nimo Piping? Hey, Gring. Seryoso ba, ha? Seryoso niya. Ni ama gyud ning mga baboy nga namati na to. Witness man gyud ni sila. Wa gyud kay angay ikasuko sa nahitabo. Mao ba? Pes, kay imo man ning giapil-apil ang mga baboy. Witness man sa di sila nga wa gyud kay lami, Ping. Ako way lami. Yamatra! Oh, oy, kawa ba ni mo'y batasan? Aot sa man, imo nang gubon ang siras pultahan. Oh, oy, naunsa ka, Ping? Hoy, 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 ngano? Oy, ayaw patakag itsa na imong hinubong t-shirt, oy. Aw, aw, nagubo na ko. Kakahibaw. Nagubo balik. Ay, Unsa may toyo di mo, ha? Akong toy. Gring, sultihan ka na ka, Gring. Akong ipamatuod nimo nga lami pa ko. Ha? Tanawa ko, Gring. Ah, so sa ato pa, maghubo ka sa kong atubangan. Oh, Gring. Lood-lood ka man lang, Ping. Oh, nganong nihunong man ka? Sige, padayog hubo diha. Oh, nganong gibalik man na nimog sulob imong purol? May pagmuadto na lang jud kong anghila. Huh? Ha! Hada, guba gyud. Wa na gyud kay lami. Wala na lami, ha? Wala na lami, ha? Wala na lami. Ay, ay, ay. Ah! Unsa na? Makagaba gyud to sa. Sama na! Makagaba ka. Usa ka sagrado. Ay, sagrado bitaw ko, Ping. Imo gud kong asawa. Imo gud kong gipakaslan sa simbahan at tubangan sa altar. Og nanumpa kas Ginoo nga imo kong panggaon og mahalon hangtod sa imong kamatayon. Og ang kamatayon ra mo imo uwang nato. Kay wala na nako nabuhata. Ha? Wala ti ka panggaa og mahala. Ikaw ra man gani ang wa mo tuman sa atong gipanumpaan. Kay sayon sayunon ra ko nimo sagpa, kulata o guban pa. Etc. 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 It's it's it's. Pero ako gring bisag litik na lang. Wa gyud ko kabuhatan na nimo. Unsa na? Wa ka makatingog? Ha? Na-mute na ka? Kay tinuod man ang akong gisulti. Bisan kausa, bisan lagot na kay kunimo, bisan katuokol na kay kunimo, pero bisan paghata na lang og sukmag, wa na ko nabuhata. Ingana ti kagapinangga og kamahal. Ay obi tauping. Tinuod na imong gisulti. Kung pisikal nga pagpasakit, wa na nimo mabuhat nako. Pero ang akong dughan, Ping, kadaghan na ni nimong pasakiti. Saba niya, pinahapuha-papuha pra man yun ang gani ko sa imong dughan. Ay, bastos! Bastos. Dughan nga pagbati akong ipasabot. Dili unsang dughana. Ayaw ra gud pagkwinanggol diha, Ping. Ay, wa man ti ka pasakit, eh. Pasangil ra man na tanan. Ay, di ka makabasol nako, Ping. Kay tanan gikan sa imong baba. Ikaw mismo ang misulti nako. Kung wa pa ka musulti, wa ra gyud unta ko'y kalibutan, Ping. Usa man imong gusto, ilimod na kung tanan nimo. Kanang magmata ra gyud kag buntag ug mat, mata, matuog gabi eh. Oh, Akong gisulti nimo tanan para magpakita ko sa pagpakita nako nga limpyo ang akong konsensya, nga honest ko nimo, nga wa ko'y gitago nimo. Pero imbis nga malipay ka sa akong honest, sa akong ka-honest, gilain nimo og sabot, bati imong pagdawat. Buriak lang kadayon nga dili una-una og tarong. Ang imo rang kaugalingon imong ginahuna. Wa ka maghunahuna nako. Wa nimo makita ang akong sinseridad. Imo ra gyud ang imong hunahuna tanan gring. Imo ra gyud na tanang hunahuna. Nagpadaka sulsul panuway. Asa naman imong pagkarelihiyosa, Gring? Asa naman imong pagsalig sa Ginoo kanang kalakiha? Asa naman? Mura naman ta nagwa magserbisyo og simbahanan ni Gring. Ha? Mura naman ta way Ginoo hayan eh. Kahinomdom ka sa giingon sa Ginoo nga higugma imong kaaway, ipahigugma magani ng kaaway unsa na mong unsa na ng banan unsa. Na na, na sa Ginoo ay. Ang gugma pasensya. Ang gugma maayo. Dili masinahon, dili manghambog, dili mudaot sa uban, daling masuko, ah, daling so dili, daling masuko, ug dili magtimaan sa sayop. Ha? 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 Uy, biyaan ko da. Murag nadot lang si Milagring da. Kay wa naman mo tingog. Nagdumot gid ka nako. Ginoo, bisag wa ko makasiguro kung unsay tubag sa pangutana ni Felipe. Kung nagdumot ba ko niya uwa. Sud sa pila ka tuig, nga wa na ko maghunahuna niya, ug sa nahitabo ka ni adto. Nagtuo ko wa na ko'y kalagot. Nga wa na ko'y kahiubos. Labi na nga nag-alagad nimo ang akong anak. Pero karon nga nagkita mi pag-usab. Og dili kay usa lang kay gayon. Nibalik ang tanan. Ang kahiubos, ang kapungot, tibalik. Di ko man ikalimot nimo kay ikaw ramang ginhibaw sa tanan. Ang ako lang nga pasabta ko. Kung nga nung nahitabo man ni karon. Nga nung nagkita man mi pag-usab. Unsa may buot ipasabot ni ining tanan? Unsa man?